May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Glory to God. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory, Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Glory to God in the highest. Glory to God, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world. Have mercy on us. You take away the sins of the world. Receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God in the highest. Glory to God. And on earth peace to people of good Let us pray. Almighty God, your only begotten Son from all ages, humbled himself as a child in Nazareth and became subject to Mary and Joseph. Grant that we may learn from his example to embrace your will in all things, and holding fast to the dignity of all,
Serve our lowly brothers and sisters with open hands and gentle heart. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the letter to the Hebrews. The Holy Spirit says, "Oh, that today you would hear his voice. Harden not your hearts as at the rebellion in the day of testing in the desert, where ancestors tested and tried me and saw my works for 40 years. Because of this, I was provoked with that generation, and I said, they have always been of erring heart, and they do not know my ways. As I swore in my wrath, they shall not enter into my rest. Take care, my brothers and sisters, that none of you may have an evil and unfaithful heart, so as to forsake the living God. Encourage yourselves daily while it is still today, so that none of you may grow hardened by the deceit of sin. We have become partners of Christ, if only we hold the beginning of the reality firm until the end." The word of the Lord. Thanks be to God.
Kinutugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kung buot ka, makaayo ka kanako. Naluoy si Jesus kaniya, ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, buot ko, mamaayo ka. Diya naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa apan nagtuad dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo ka na. Apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan may tungod sa nitabo. Hilabihan gayon niyang panugilon ug tuod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awa-aw ug nangadto kaniya ang mga tao nagikan sa nagkalain-lain dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. Viva Pidsinyor! Viva Pidsinyor! Mga kaigsuunan, karong adlaw sa atong ikawalo nga adlaw sa Misa Nuway Ordinaryo kay Senyor Santo Niño, paminawon nato ang mga pulong sa usa ka sanlahon na miduol kang Jesus. Niingon siya, kung buot ka, makaayo ka kanako. Kung buot ka, makaayo ka kanako. Siguro sa unang pagkabati nato niining mga pulungan, makaingon kita nga simple lamang kini o ordinaryo nga mga pulong. Pero kung ato kini paminawon o pag-ayo, atong makita nga kini nga mga pulong naghatag kanato og usa ka hulagway sa usa ka tinuod nga deboto sa Senyor Santo Niño. Unsa man kini nga hulagway? Una, ang deboto ni Santo Niño naay dakong pagtuo sa gahom sa Ginoo. Ang sanlahon sa atong ebanghelyo miingon, makaayo ka kanako. Kini nga mga pulong mga kaigsuunan nagpakita sa iyang lig-on nga pagtuo nga si Jesus adunay gahom sa pagbuhat sa mga butang nga kung ato lamang basihan ang atong kaugalingon nga pagsabot, makaingon kita nga imposible gayon kini. The leper in our gospel believes that for Jesus nothing is impossible. Ingon ani kung kausap, ani kung kausap mga kaigsuunan, kadako
ug lig-on ang atong pagtuo isip mga deboto ni Senyor Santo Niño. Nga kita usab makaingon sa atong kaugalingon o makaingon usab sa uban nga walay imposible sa atong Ginoo. Kini tungod kay ang atong Ginoo adunay gahom sa pag-ayo dili lamang sa atong mga balatian sa atong lawas apan labaw sa tanan sa atong mga espiritual na balatian. Ang deboto ni Santo Niño naay dako nga pagtuo sa gahom sa Ginoo. Ikaduha, ang deboto ni Santo Niño naay pagsalig sa kabubuton sa Ginoo. Ang sanlahon mga kaigsuonan, wala mangayo kang Jesus base lamang sa iyang kaugalingong kabubuton. Atong nabatian nga miingon siya, kung buot ka. Kini nga mga pulong nagpakita kanato sa iyang pagsalig nga ang kabubuton sa Ginoo mao ang pinakamaayo para kaniya. Ang pagsalig sa kabubuton sa Ginoo nga gipakita kanato sa usa ka sanglahon, usa mapaniingnan usab para kanato isip mga deboto. Sa atong mga pag-ampo, hinaot unta mga kaigsuonan nga naay usab kita pagsalig sa kabubuton sa Dios. Bisan usahay dili dayon nato masabtan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Dili nato masabtan ang atong kahimtang o ang plano sa Ginoo para kanato. Ang deboto naay pagsalig sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang ikatulo mga kaigsuonan mao kini. Ang deboto ni Santo Niño naay pagtuo sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Atong nabatian nga mitubag si Jesus sa sanlahon, buot ko, mamaayo ka. Kini nga mga pulong ni Jesus nagpakita kanato nga ang atong Dios dili lamang gamhanan, dili lamang balaan, labaw sa tanan ang atong Dios puno sa gugma ug kaluoy. Wala lamang niya giayo ang sanlahon mga kaigsuonan. Apan iya usab ipakita sa atong tanan nga siyang andam sa pagdawat, nga ang atong Ginoo andam sa pagtubag sa bisan kinsa nga muduol kaniya. Ang iyang paghikap sa sanlahon nagpakita kanato nga ang kabubuton sa Ginoo mao ang iyang kabubuton nga mopaduol kanato. Nga ang kabubuton sa Ginoo ang muuban kanato o mupuyo kanato. Bisan makaingon kita nga dili kita tapos o angay nga modawat kaniya.
apan iya kinang gibuhat kanato tungod sa iyang gugma ug kaluoy kanatong tanan. Ang usa ka giboto naay pagtuo sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Mga kaigsuonan, sama sa sanlahon, kita usab naay mga kapuyan, naa kitay mga tagsa-tagsa na kalisod, tagsa-tagsa nga mga kalapasan nga nagpalayo kanato sa Dios o nagpalayo usab kanato sa atong isig kaingon. Apan ang pangutana mao kini mga kaigsuonan, aduna ba kitay kaiso nga moduol sa Ginoo tungod kay nagtuo kita sa iyang gahom sa pag-ayo kanato. Ang pangutana mga kaigsuonan, aduna ba kitay pagsalig na atong itugyan ang atong kinabuhi sa iyang kabubuton. Hinaot unta, dili nato ikalimutan na kung kita muduol sa Ginoo, muduol kay Senyor Santo Niño, uban ang atong pagtuo sa iyang gahom, uban sa atong pagsalig sa iyang kabubuton, ang atong Ginoo kanunay na andam sa pagdawat, andam sa pagpasaylo, ug andam sa pag-ayo kanatong tanan. Ang Ginoong Hesus maayo o maluluyon o nagpatalingkod sa tanan natong mga pag-ampo sa pamaagi nga labing makaayo anak kanato. Atong nakarong ihangad ngadto kang Senyor Santo Niño ang atong mga katuyuan niining nobena misa. Mag-ampo kita sa Ginoo, Senyor Santo Niño, kaluyi kami. Nga ang simbahan pinagi sa mga pamuno niini tuhahog na may kaiso sa mga palasunon na maihagumon diha sa pagkabig ug sa kabaguhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang naghambing sa dili matambalang sakit magmaliton ta diha sa pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga dili unta sinado ang atong mga kasing-kasing ni atong mga nangihanglan, kundili mahibalo unta kitang mupaampit sa atong kaugalingon sa kang Kristong buluhaton sa pagalima o pagpakigdaig. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga kadtong nagamuma sa mga masakiton, dili unta makapuyan diha sa ilang pagatiman ug sa ilang pagpangunay paghatag sa pagtagad ug pagtahod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos sa kapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamungot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon ng pagampo sa mga pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang minahal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang makaangayong grasya sa Dios magputli unta sa mga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga buhi, tabangi kami sa pagpadayon sa mga buhat ni Kristo, sa pagpanalangin o pagpang-alim, aron ang iyang ibanghelyo, amog gayon mapatudpon, mapagmatuod, nga maayong balita alang sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawalan ta sa ginawa sa Krisyo, gikan sa iyong mga karoon, alang sa pagdali ng bayan sa iyong ngalan, alang sa pagsuslakas kinuupya sa krus na simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimo sa tanan. Timuha nga inyong sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapasiguli ka namo nga kanimo sa himpi. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing. Tungod sa among pagila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos. Apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahibugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahipusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang ipabalik ang mga tao nga kininginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa guyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa Panginoon. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug giingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo amahan niilimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma ug ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo ug sa tanang mga tao. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga namatay, malaumon nga lubanaw sila, ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluluwa. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ang among santos na amahan nga sa San Agustin. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lapas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug gihatan niya. Ihatag nga na kanimo makaragahon nga mahan, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumubog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
sa pagtuot. Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya, ang among katilingban mo lambo ug mag-alagad unta kanimo sa himpi. Samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among Hari, Diyos ug manluluwas nga si Jesucristo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato'y ipakita ang atong pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapi alang sa panihapon sa Ginoo. Aga kung hangtod matapos mo. Magpagkamadali ko palit mo ang sugod. Kuha ay hangtod sa wedding sa palit. Palit sa palit. Palit na. Ano naman yung phone? Nagpapigawas mo mo? Palit mo ka sa tuninyo. Palit mo ka sa tuninyo. Palit mo ka sa tuninyo. Pero kaya matadali nun yung tapos. Masugod ang putan. Hindi naman makita ang pali anak. Naamday nagpa-phone. Mga gina lang makalawat. Wala yung nagpakalawat eh. Sa gawas ko ay lang hangtod sa reading ni Father.
Mas barato ba? Mas barato no. May pwesto ba? Mahal makain na siya diyan. Gawas to. Kuman matapos, imo pa mong videohan ha. Sige, Ah, kuman unya na. hanim, gawas ta. Nya, Sige, kayo balik makuhaan mo man. sa Tadriksod. Magpa-bendisyon man. Pali dito. Diha ang atos pikas day. Oh. Wata lang ko di ako nang ipalit. Sige nakakabalik ba? Magtapos pa man ka ana. Oh. Unya na lang ko. O Diyos, Ay, mana yan ang atal talaga mangita. nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban Mga sa Santo tagpuan. Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, Jollibee ba? mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuon, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga napakahinuon kami kanimo. Ini among ipangayo, Ugma naman sa last day. pinaagi ni Kristo Ugma na ang last day. Wala Ginoo. Pag-ampo alang ng Senyor Santo Niño. Jesus nga matangis ulam, Diyos sa Ginoo, nga may maligmao, natungkol sa iyong pag-ibugma sa mga katawan, nagpakatao-tao di anak sa usa ka Birhen. Nasakit ako ay kinihinong pag-ibugma sa mga tao, ibas na nila sa mga sala na may tigil sa isip. At sa iyo ang akong mga kasaypanan, ugayo na walay sama. Kaya di na ang akong galangan, alam sa pag-alagad kanino, o sa pagkikay sa kailayunan sa pagpakasala. Hinapunta ang naninibangan sa iyong grasya, matuman na ako kiling akong sakit, aron makakawit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor sa Niño, nga may lumahon iyan, nalulungod ako sa inyong mahal na tubangan, o nagsimba kanimo, matuon na Diyos. Sa dakong pagpaubos, nagaday kung nag-aampo ako kanimo, nga hatagan ako sa inyong grasya, o ang ipangayo ko ni Hini Lumena, kung mahiyamay sa imong kabubuton, o makaayo sa akong kalag, sa pagparaan sa imayan sa langit. Amen. Ikawalong adlaw, pangamuyo. O Jesus na mangyalang ngayon, nagibadala mo ang ginhaunang mga pari ngandis sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa iyong santos na Ebanghelyo, aron ngayon o dahil ikaw nilang tanan. Nagasipa ako kanimo, uban sa katilipan sa mga kerubines, nagyatagan mo o kaalam sa pag-ilaw o pagdahil sa imong kalitasan. Namamuyo ko kanimo, matagan mo kaming tanan, o kaalam sa pag-ilaw o pag-alagad kanimo. Aron dahil namo ang imong kaluoy, nining kinabuhi, o sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Diha sa kaginaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dihon ang atong mga pagkampo o ang mga petisyon nining Eucharistican celebration. Nagada. Mag-ampo kita. O Jesus nga matangis uyang, Senyor Santo Niño, turuan nga matuod sa pag-ibig. Nagluod ang nagasipa sa iyong kamahalan, o nag-ampo kanimo, nga iluto mo ang panagdari o panagiunin sa mga hari Kristiyanos. Nagdagan mo tinuto sa kahayag sa iyong grasya, ang mga erehes o mga sisimatos, aron makailaw o nagsimba sila sa iyong pagkayos. Pinakataunta ang nagpalit kanimo ang mga
nga Diyos, papahulayan mo ang mga kalat sa purgatorio sa mga kasakit nila o katagang panuntanan sa iyong mahal na grasya sa pagkalagad kanino, hindi sa yuta o sa pagimaya kanino sa langit. Amen. Dayon o sa lumita ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa liling pa ang katapusan panalangin na nulang kita'y mga pasalamat. Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, inasingkasing o pahinito nato pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 12:30 sa hapon ng Misa Novena ni ikawalo nga adlaw sa nobenaryo. Adto sa Mass of Pilgrims Monsters, Praying Communities, Chorus of the Day, Choir, ang Oasis of Love, Family, Life, Ministry, kanang volunteers, kung sa kanang mga nilokol senior sa ninyo nga nitambong karon, sa kabilaw kanatong tanan, masipang pagpapasalamat. Pangalipayan ko sa nato ang mga paring ni Consigliar ni sa karon na ginagayon sa Mass Disciple of Providence. Siya maong ang director sa Santo Niño Spirituality Center, Torocoro Consolacion School. Siya si Reverend Father Williger Jack E. Luna OSA. Lahat masipang pagpapasalamat ayan kanina. Kung ilabaw sa tanan, magto sa akong ipasinunggan ng ating sitwasyon karon. Ang Barang Jesus si Senyor Santo Niño, ato siyang dayon sa pinakalasitang takta. Viva el Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva el Señor! Lain niya masipang pakpakang Señor Santo Niño. Daghang salamat o palihog palihog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Hindi. Pao ka na. Patubang ato. Patubang mga to. Patubang ato. Patubangan na. Sa panalangin, mao ang pulong sa pag-amao. Kung sa karong panahon na, ato lamang panalaginan ini pinaagi sa pulong sa pag-amao sa simbahan o ang blessing or religious articles. Dili sa nato paghimuon ang pagtindihan. Palihog iisa ang inyong mga imahe ni Senyor Santo Niño o ang ubang gamit sa deposyon para sa panalangin. Bendisyon sa kaimanan sa deposyon. Magkampo kita. Amahan sa langit, nagadayi kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtulog kanamo sa pag-ampo. Bendisyonin kining mga kaimanan sa deposyon. Ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligong nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga mapadayon kami sa pagtulog at sa pag-ampo o makapahimuon kami kanino kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg o himaya alang kanino amahan pinaagi ni Jesucristo among manluluwas Madam ni nato bisag diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Ito po ang inyong mga ulo. Ayun, panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo Niño manalimod punta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaapunda sa iyang grasya. Amen. Maggiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalaginan unta niya ang atong simbahan o ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkusan unta niya sa usag-usa inubanan sa iyang tugma.
Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Magsaya inyong pagtuo nung tumi na maayong Kristiyano, makahimo ng maayong pagsurat. Salamat sa Diyos. Viva el Señor! Viva el Señor! Pare, sama siguro na dili. Ha? 75. 55? 55. Duho? Ito na hamburger o siupaw? Siupaw lang. Siupaw na? Oh, may hamburger ka. May kumasin. Nasaan tawag? siya ka o anak ka Wala. ba? Kay, magkuhan pa man ta, magsugod pa man ka. Ano lang nga, amit. Wow, ito ni Steve. Dili? Oh. Naaman yung tas gawas, iman makita. Wata lang yun na sila. Kanahan ko, ano di, simento. Simento man itong ato. Ano? Saan mo na siya kahoy? Mahal ba ka? Ato na lang ta. Nakapunta to na ba? Oh. Lutuan na lang ka na nato sila bambi niya na ay kanon chicken. Ano ras mo to sa ko? Buharoy? Ay Diyos, sa mga kalimutan sa Fiesta Señor 2025, ang mga pagkasalubong ng misa Ikaw na dito Diyos TV ha. Oh. alas 4 sa punta sa Tagalog, alas 5:30 sa punta, alas 7 sa punta, alas 8:30, alas 10 sa punta, alas 11:30 sa Hello, saan tagapon ugmaray? Mas dos ang napataw mo. alas 4 sa hapon, alas 5:30 o alas 7 sa gabi.
Pagkahuman sa misa sa alas 7 sa gabi, pagalimuon ang buong ng traditional religious siguro. O sa Enero 17, Biyernes, ang ikasigang na adlaw sa nominaryo, pag-ipupo ang penitential walk with Mary sa alas 4 sa Pagkabon. Ikan sa Puente Ostelia, maingon din sa Basilika. Pagkauman sa misa sa alas 5:30 sa buntag, sundan ang mga translasyon at ingon sa National Shrine and Parish of St. Joseph. Sa Gampayan, sa Manawin, sa National Shrine, Likod. Hindi pa rin ako. Ilagay mo bilin sa portigil na asa. Darating ka na ta. Oras o 4 minutos na. Are.